Ako si Norris Casinio Baviera, kami Vice-Gobernador sa Misamis Oriental. Ako mudagan ng Secretariat de Oro sa 2nd District, isip membro sa City Council. Ang akong numero sa kabalutan, numero 5. Anong mudagan akong Nexon, mudagan akong Cairo, akong katabang ni Secretariat de Oro sa kalampusan ng Misamis Oriental ni Governor Oka Moreno, ang mayor. Gusto na ako mag-replicate sa Secretariat de Oro. Umahimo sa pili ang mga kalampusan nato diya sa Kausay Kalinaw, sa health services, sa mga hospitals, sa health centers, sa social services, o sa labaw sa tanan, ang aking i-focus kung nakakita sa Kausayo o ang atong tabangan ng mga kagumay na magpamatigayon sa atong merkado. Nandun na sila igo-igo magkuhaan sa ilang puhunan pag-access nila sa mga formal lending institution o mga bangko para makalikay sila sa mga 5-6 taas na tanto. Mga igsoon, pinagin nini, pinagsin infrastruktura, trabaho, pagkaon, o kahusay ng kalinaw, may atong focus. Daghang kayo sa